Sa Turil Police Station na gisaulog sa 28 anyos nga si alias Webster, driver sa wing van truck ug helper niini nga si alias Arthur, 31 anyos nga pulos residente sa Lower Glad, Midsayap, North Cotabato ang Valentine's Day kagahapon. Human maharang sa Task Force Davao ug mga pulis nga misulay unta og palusot og smuggled nga sigarilyo sa Davao City. Subay sa report, sakay sa wing van truck ang 103 ka mga karton nga 5,142 karim ang sulod. 2,982,360 pesos ang kantidad sa smuggled nga sigarilyo ang nakumpiska. Pasulod na unta sa sentrong bahin sa Davao ang mga suspect dihang naharang sa mga otoridad alas 3:35 sa kaadlawon kagahapon sa Serawan Border Control Point sa Turil District. Nagatubang ang mga dinakpan ug kasong paglapas sa Republic Act 10863 kon ang Tariff and Custom Code of the Philippines. Gikustodiya na sa Bureau of Custom 11 ang illegal nga mga kontrabando alang sa tukmang disposisyon. Gisiguro sa mga otoridad nga dili gyud makaporma ang mga taong dunay ibuot ipalusot nga mga kontrabando sa manining mga sigarilyo kay strikto nilang gipatuman sa mga checkpoint ang hugot nga mandatory inspection ug ang gipakusgang kampanya nga culture of security aron masiguro ang seguridad sa syudad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.